Gisaulog karong adlaw ang kinaunang anibersaryo sa pagkasantos ni San Pedro Calungsod. Gisugdan kini og prosesyon ganinang buntag gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral padulong sa Blessed Pedro Calungsod Shrine. Ug gisaulog ang Pontifical Mass kaganinang alas 9:30 sa buntag. Sa iyang humiliya, gihinumdom ni Cebu Archbishop Jose Palma ang sakripisyo ni San Pedro Calungsod alang sa iyang hugot nga pagtuo ni Kristo. Iya sab gipasidunggan ang santo ilabi na sa pagrepresentar sa probinsya sa Sugbo. Dapat bisan pa mga sakripisyo maubinig sa San Pedro. May gusto sa ating pagpadayon sa misa, gusto magpadagan sa laman ang iyong tanan, bahin sa atong himay sa Diyos, pagpasalamat at ang inigugong santo San Pedro Calungsod. Kahinumdumang niadtong Oktubre 21 tuig 2012 si Calungsod nakanonisar dito sa Roma nga gihulagway sab nga usa ka dakong selebrasyon sa Archdiocese sa Sugbo.